Ati og minahal kong matalom nun, okay? Today is kuan guys. May 24 2024. Mao nay matalo mag trade fair nya. Ingani unta ag mahitabo magampo ra ta guys nga ingani ag mahitabo sa dire sa lungsod sa Matalom nga aduna nay tabo dire sa lungsod sa Matalom. Atong atuon ug unsay mga update or mga kuan kanang unsa kanundot di ay ug na tay tabo dire sa lungsod sa Matalom guys, okay? Mao ni katong ganahan mangumpra ari lang mo sa Matalom Municipal Plaza. One day ra ni siya pero mas solid, barato ra ang mga baligya diri guys, okay? Itong bisitahon guys, update sa ato ang Matalom Trade Fair diri sa lungsod sa Matalom. Barato ra na boss. Amo ra subot mo dagdag. Unsa nga size? Wala, large. Nga baligya. Aray na mo guys, suroy na mo diri sa Matalom Trade Fair. Wala ay pinakagwapo sa din guys. Tagpilang isda ko sing. Pila? 300. Okay, 300 kitong ganahan makuan guys. Diata sa Matalom Municipal Plaza. Madam. Tagpila ganas. Oh. Ano ba tay? Tagsaging. Tagpila. Tagin mo daw. 40 mo ni ang tag 150 na. Tagpila ni madam? Kamatis? 30 Agka ni? 20 Agka ning paliya? 80 Agka ni madam? Kabantay. Kaning imo madam, tagpila na eh? Ha? Display ra ni? Oh, gipalit na di ay. Tagpila ni madam? Ha? Agka ni? Unsay pangalan ni? Dulce de leche ng nag-sauce na kani special purposes na. Ani madam? Tagpila ni? Kasama kay 150. Agi mo ma'am, tagpila ning buwad? 500 500. Kaning bagoong, lami ning bagoong. 110 ako naghimo. Okay, maunig mga manghimo ay guys sa aga ni 100 aga nang buwara 500 ha 500 kato ha Maura na okay, aga ni tagpila ni 500 board. okay, katong ganahan ng mangumprag buwad na tay available diri sa aga ning saging ma'am pila agbutong Botong may 5 po pwede nagkuha. yung itlog sa tagpila sir tagpila ni awa ni hangyo ani
Mani, Pwede. Kung gusto niyo, kuhaan, 230. Pwede. 230, kira ikuan mo. Average sa ano, tama po. pero house yun ko no para kita lang ni ako idol nga ako Abot na sila. asa ni David sa ako Para sa ano. mangyong ano agka na ako sa angel ko nga abot Oo, abot ako din. Adi, ini sa ano. Sa kilomos din. okay mao ni baligya dire sa Matalo Municipal Plaza guys okay okay katong ganahan mo mangumpra di atas sa Matalo Municipal Plaza guys okay mau ni okay suroy na mo guys dire sa Matalo Municipal Plaza dire sa lungsod sa Matalo tunay panghatag hello ha okay mau ni panghatag dire doon na po tayo baligya dire dire sa Matalo Municipal Plaza guys dire sa lungsod sa Matalo The end draws near when my time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I'll worship your holy name. I'll worship your holy name. I'll worship your holy name. I'll worship your